Malampuson nga gipahigayon sa local government unit sa Bayawan City ang distribusyon sa ilang integrated livelihood project ni adtong Marso 9 tuig 2026 nga gipunduhan sa Department of Labor and Employment diin 53 ka residente gikan sa tulo ka barangay ang nakadawat og tabang. Ang mga nakapahimulo sa inisyatiba mao ang 53 ka residente gikan sa mga barangay sa Villarreal, Maninihon ug Minaba. Nagkalain-laing matang sa negosyo ang gihatagan og suporta, lakip na ang pagtukod og sari-sari store, bugasan, negosyo sa cakes and pastries, frozen products, food vending, ingon man usab sa shakes ug refreshment projects. Ang maong kalihukan gisuportahan ug gi-assist sa lokal nga pangagamhanan sa Bayawan pinaagi sa pagpanguna ni Mayor John T. Raymond Jr. uban sa City Cooperative and Manpower Development Office nga gipinguluhan ni OIC Mrs. Geraldine Capulso. Gilauman nga pinaagi ni ining maong proyekto masiguro ang kalig-on sa panginabuhian sa mga benepisyaryo ug makatabang kini sa pagpalambo sa lokal nga ekonomiya sa Bayawan City. Gikan dinhi sa CCMDO, kini si Gracelyn Mejio ang inyong LGU News correspondent. Ibayaw Bayawan, kita ang Bayawan.